Gawas sa mga dagkong proyekto nga nadawat sa Barangay Banyadero gikan sa lokal nga kagamanan og ni Second District Representative Kung Ando Uminal ingon man ni Misamis Occidental Governor Henry Uminal sa pagsiminto sa mga dalan sa Barangay Banyadero sama sa Purok 8 nga sa karon napahimuslan na sa katawhan sa maong lugar ug ila kining gikalipay. Tungod sa mga proyekto, nagpasalamat si Kapitan Roland Llantos ug ang katawhan nga nahatagan og katumanan ang ilang gipangandoy. Gawas ni ana mga dagkong proyekto nga nahatag sa kagamahanan, ang Barangay Banyadero nangindahin usab nga unta mahatagan og katumanan ang ilang gipangayo nga 3-story building nga adto kini itukod sa karaang nahimutangan nga kanhi Barangay Hall sa Banyadero. Sa interview ni Barangay Kapitan Roland Llantos, matud pa niya nga usa sa iya mga plano kung matuman ang iyang gipangayo sa ubos nga bahin niini himuon niya nga public market ug sa kilid pwede mabutangan og fire truck nga kun in kaso adunay mahitabong sunog dali ra makaresponde. Aside atong gipanghatag nila nga mga dalan itong dagkong proyekto gikan sa Prok 8 paingon dito sa ato ang PMFC yang atong Prok 3 lapos dito sa Prok 6 mo ito yung mga dagkong proyekto nga gihatag nilang congressman ug ni gobernador manang karon naglong ta nga hinauton ta nga matagaan ta bahin atong 3-story building nato nga gipangayo kay para pud nga ang sa ubos ato mahimo man to natong kuan murag public market mo inana oh ayon sa kilid kung mahimo mabutangan pa og fire truck. Si Banyadero Barangay Kapitan Roland Llantos alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan W45 Dudong Bargamento muluyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag sa Dakbayan.